Pamilya sa babaeng nadisgrasya patay sa motorsiklong gimaniho siyang bana nakadawat na sa Itabo Apan. Makabanay siyang bana gikilahong musang at og reklamo batok sa nagbaniho sa pick-up. Siluan Merondina sa Kasamtangan karong gihaya ang patayng lawa sa 32 anyos nga si Bridge Ibanez Manggubat sa panimay sa iyang mga ginikanan sa barangay Gunob. Paraygon og suod si Bridge sa iyang amahan. Busa lisod alang sa iyang amahan nga si Alvin nga masayod na lang gikan sa mga pulis nga patay na ang iyang anak. Matod ni Alvin, padung manimba sila si Bridge ug ang iyang bana nga si Arnel dihang nabangga ang ilang giluan ng motorsiklo sa usa ka pickup truck niadtong Domingo. Pag gikan na yun, iingon pa ni siya nga atol ko kay ko pa ilaw na mabalik na mi. Muuto ang mga alas 2, nag-istorya may kong asawa, hindi ko mapamagit sila Ben. Kabasing nalangay na kay hilig Ben sila kaon-kaon. Pagka mga minus 10, mga alas 2 na patro. Imo ba ning anak si kaila ba kaning Bridge Ibanez Manggubat? Human giabaga ni Marciano Avenido ang nagmaneho sa pickup truck ang tanang gastuhan sa pagpahiluna sa patayng lawa sa magtiayong Manggubat. Nahukman nila nga dili na lang musang at pa og reklamo. Wa mo mahimo man man dito. Wa sa may kaparang nila kay karong nga panahon na ni hitman jud kistanan. Maay man sila nagigistorya no gigisitol mamay man. Wala pa makahukom ang pamilyang Ibanez kung kanus ay ilubong ang patayng lawas ni Bridge. Kay gipaabot pa niining makasabot usab ang mga kabanay ni Arnel kinsa gikatahong musang at og reklamo batok kang Avenido. Tagtungo siyang bana lahi man big kuan nila maraglahi may prinsipyo. Ni payad yung dukiha. Bana gihaya sa Sure Life. Tuwa sila nga to. Kung nabuwag mo niya kung anak karon nga mismo lipayong sila pagikan nila nga to. Kasi kamatay ko nang utag din taon nagbuhay. Gisuwayan pagkuha sa RTV Balitang Bisdak ang habig sa banayng Manggubat apan nagdumili kini pagluwat og pamahayag. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.